niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Diyos ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo, 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong gabi Mabinay, mayong gabi Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyog ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang maabot sa atong pagsibya dinhi sa Power 102.1 RFM nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lowry Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines nga ilalom sa pagdumala sa Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Sa dili pa kita mamalandong sa pulong sa Ginoo, tuguti ko nga magpahibalo sa mga tigpaminaw nato nga karong Agosto aduna kitay klase sa church history nga pagasugdan from August to October. Ug libre kini nga pagtuon mga kaigsuonan sa Covenant Reformed Seminary of Asia. So katong interesado nga makakaton sa church history, please just contact me sa 0935-744-3030 or sa akong Facebook account nga Jeremiah L. Hangad para ma-updated mo sa mga buluhaton nato dinhi sa kahanginan. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, atong buksan ang atong Biblia sa Mark chapter 8 verse 27 hangtod sa 29. Apan sa dili pa, once again, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong Lolo Isabelo Lowry Senior, 93 years old, nga sa grasya sa Ginoo hapit na mag 94, mga kaigsuonan. Mark chapter 8 verse 27 to 29, ang giingon dinhi. Unya si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, "Kinsa man kuno ako sumala sa mga tawo?" Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa ka propeta. "Apan kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako?" Nangutana si Jesus kanila ug mitubag si Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas." May the Lord bless the reading and proclamation of His word. Ningtak na sa kagabhion. Sa atong pagtuon niini nga passage, mga kaigsuonan, miabot na kita sa tunga-tunga sa Gospel of Mark because there are 16 chapters in the Gospel of Mark. And this chapter 8, importante gayon kaayo mga kaigsuonan. Si Kristo nag-inusara na karon kauban sa iyang mga tinun-an. But pasabot, wala na ang bagang mga katawhan, busa gi-take ni Jesus kadto nga kahigayunan nga mangutana kung unsa ang ikasulti sa mga katawhan kaniya ug unsa ang pag-ila sa mga tinun-an ni Kristo kaniya. Ug ang mga disciples nagsugod sa pagbat-bat sa popular opinion sa mga katawhan mahitungod kang Jesus. Ang giingon dinhi sa verse 28, mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. And then, ang ultimate question mga kaigsuonan, gihatag ni Kristo sa iyang mga disipulo, "Apan kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako?" Personal question kadto mga kaigsuonan nga nagdemand og personal nga tubag. Ug ang tubag ni Pedro insakto gayod kaayo
ug importante gayud nato nga masabtan ang buti pasabot sa tubag ni Pedro in behalf of the apostles. Ang giingon ni Pedro, "You are the Christ." Ikaw ang Kristo, ikaw ang Mesiyas. So sa pagtawag ni Pedro kang Jesus ug Mesiyas o Kristo, nasayod si Pedro nga si Kristo gayod ang dugay na kaayong gipaabot nga dinihugang labaw propeta gikan sa Dios, ang Mesiyas nga gisaad sa Dios o gitagna sa mga propeta sa daang tugon. Si Kristo kadto mga kaigsoonan. Ug gumikan sa confession ni Peter, giingnan ni Jesus ang iyang mga disciples nga dili usa isaba-saba ang mahitungod kaniya, gumikan kay dili paandam ang mga disciples alang niini. Na-proclaim na gayod sa mga disciples that Jesus was the Messiah, human mikunsad kanila ang balaang Espiritu. And for some unknown reason, mga kaigsoonan, mubo ra kaayo ang sugilano ni Marcos. Mubo ra pod ang sugilano ni Lucas. Mao nga, mikonsulta kita ni adtong miaging semana ug mukonsulta na usab kita karon sa sugilano ni Matthew sa susamang kahigayunan, mga kaigsoonan. Matthew chapter 16 verse 13 hangtod sa 20. So sa tubag ni Pedro ni adtong nga occasion, mga kaigsoonan, ang giingon ni Pedro, "Ikaw ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios." So dunay duga nga the Son of the Living God, ang anak sa buhi nga Dios. Mao nga si Jesus miingon kang Pedro nga bulahan kagayod Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo. So, Peter did not simply come to the realization that Jesus Christ was the Messiah. Walay tawo usab nga nagtudlo niya mahitungod niini. Kaya ang giingon ni Jesus, "Flesh and blood did not reveal this to you." Giablihan sa Ginoo ang kasing-kasing ni Pedro ug sa ubang mga disciples aron ilang makita nga si Kristo mao gayud ang Mesiyas, ang Kristo, ang bugtong nga anak sa Dios. And at this point, controversial ang gibungat ni Kristo or gilitok sa iyang mga baba gumikan kay gimisinterpret kini sa daghang mga grupo. Matthew chapter 16 verse 18 hangtod sa 19 ang giingon dinhi, "Busa sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit." So kini nga mga bersikulo, mga kaigsoonan, daghan na kayong interpretation niini sa kasaysayan sa kalibutan. Ug kini nga bersikulo ha sa Matthew chapter 16 verse 18 ug 19 dinhi gibutang sa Romano Katoliko ang ilang doktrina, ang ilang claim, ang ilang giangkon nga si Peter kuno ang pinakaunang Santo Papa. Ug ila usab nga giklaim nga si Pedro kuno ang bato nga gitukuran sa iglesia. Ug ilang giklaim nga ang mga yabi sa gingharian sa Dios gitugyan ngadto kang Pedro, ug kini nga awtoridad ni Pedro gipasa kuno niya sa mga bishop sa Roma. Gipasa kuno niya sa mga successors of Peter. So kuno mga kaigsoonan. So atong konsultahon ang Biblia karon kung tinuod ba gayud kini. So una, gusto nato nga makita nga kini nga interpretation kinahanglan gayud nga atong isalikway gumikan kay dili gayud kini tinuod. Ug ikaduha, atong i-examine ang pulong sa Ginoo kung unsaon gayud nato pagsabot kini nga bersikulo. So sa mga namati ka nato karon nga sukwahi ang inyong gituuhan niining pagabatbato nato karon, hinaot nga ang balaang Espiritu mag-aabli sa kasing-kasing uhuna-huna sa matag-usa ug makabaton kita ug abli nga kasing-kasing open heart and open mind aron atong paminawon ang side sa pulong sa Ginoo, ang kinatibuk ang pulong sa Ginoo. We have to scrutinize what we believe. So adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang mga rason nganong atong i-reject
ang Romano Katoliko nga pagsabot niini nga bersikulo. Ikaduha, ang tinuod nga interpretation sumala sa Biblia. Muuna kita sa unang punto. Reasons for rejecting the Roman Catholic view. Walay tawo nga perpekto, mga kaigsuonan. Walay tawo nga infallible. Walay tawo nga dili masipyat. Nga ang tawo nga si Pedro, mao'y atong pag-aisipon nga bato nga gitukuran sa iglesia. Huyang kana, mga kaigsuonan, mura kita og nagtukod og balay ibabaw sa balas. Hinumdumi nga si Pedro, gilimod niya si Kristo sa makatulong higayon. So nahadlok siya, miagi siya og katalaw, mao ba kana ang bato nga pagatukuran sa iglesia, mga kaigsuonan? Kining ni ang huyang nga tawo nga gikasab-an ni Pablo didto sa mga probinsya sa Galacia, gumikan kay hadlokanon kay si Pedro. Hadlokanon, gi-expose ni Pablo ang iyang pagkatigpakaaron ingnon. So you see, if that is the man nga mao'y pundasyon sa iglesia, well, huyang kayo ang pundasyon, mga kaigsuonan. So dili gayud tinuod nga si Pedro mao ang bato. Tanawa ang verse 22 ug 23. Gibadlong ni Pedro si Jesus, gitawag ni Jesus si Pedro og Satanas. So kung si Pedro ang bato, diin gitukod ang iglesia, huyang kayo nga bato. Mabungkag ang iglesia, mga kaigsuonan. And we are not talking about organization. Kay daghan kayong mga organization, mga kulto nga organization, nga midaghan pod, ligon pod ang ilang organization. Pero dili ka na but ipasabot nga anaa sila sa kamatuoran. We are not talking about organization here. We are talking about the church. Ug ang church, mo kini ang grupo sa mga katawhan nga nakadawat sa grasya sa kaluwasan ug nagkinabuhi nga balaan, kahayag ug asin sa kalibutan. That is the church. Mao kana ang church. Dili definition sa church kung mo kay midako kayo, mikuyanap, remember ang uhong, ang mushroom, paspas kayong mudaghan. Pero kung imong sipaon, dali ra kayong mulagpot, pero ang kahoy nga nara, dugay kayong mutubo, mga kaigsuonan. What kind of church are we building? Mushroom church or nara church? Now, verse 22 and 23. Tungod niini, gidala siya ni Pedro layo sa uban o giingnan. Dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo, mitubag si Jesus o miingon kang Pedro, pahawa Satanas. Usa ikaw kababag sa akong agianan, kay ang imong hunahuna sa tawo ug dili sa Dios. So, mo kini ang bato, mga kaigsuonan, nga gitukuran sa iglesia, huyang kayo nga bato. Tanawa si Pedro sa Matthew chapter 17 verse 1 to 4 sa transfiguration. Ang giingon dinhi, tapos sa unom kaadlaw gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway. Ang iyang nawong misanag sama sa adlaw ug ang iyang biste mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo katinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi, kung gusto ka magbuhat ako dinhi ug tulo ka tulda. Usa alang kanimo ug usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. So you see, wala gyud gahuna-huna si Pedro sa iyang gipamulong. Nagtuo siya nga si Elias ug si Moses nga nagpakita kang Jesus atong tungura. Mga espiritu na kadto sila. Mga kalag, balaan nga kalag. Nagtuo siya nga nanginahanglan ug payag diin mupuyo sila didto aron dili sila matugnawan ug mahanginan. Peter had a very faulty understanding. Ugmo ka na ang bato, diin ang iglesia pagatukuron, mga kaigsuonan. Unya, misulay si Peter sa pagprolong sa kahimayaan nga ilang nakita. So wag yun masabti ni Peter nga after ni adto, mauna ang paglansang ni Kristo dito sa cross. Kinahanglang ilansang si Kristo dito sa cross aron kita makabaton o kaluwasan, mga kaigsuonan. Matthew chapter 18 verse 21. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, kun ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila kuman siya pasailuon, kapito ba? Wag yun masabti ni Pedro ang kamatuuran nga ang kapasailuan nga atong ihatag sa
uban walay sukod, kinahanglang walay sukod, kinahanglang mupasaylo gayon kita mga kaigsuunan tungod kay si Kristo sa matag-adlaw nagapasaylo sa tanan natong mga kasalanan kung kita maghinulsol sa iyang atubangan. So ang punto niini mga kaigsuunan, dili perpekto si Peter, dili siya infallible. Kung dili perpekto si Pedro ug kadaghan gayon kayo na pandol sa Biblia, ang iyang mga successor kunuhay, ang iyang mga gibinlan kunuhay, infallible ba? No, layo kayo. Anyway, claim ra na ha nga si Pedro kuno ang prinsipe sa mga apostol, unya gibilin kuno ni Pedro ang iyang opisina dito sa mga bishop sa Rome. Claim ra na sa mga obispo dito sa Roma. Wala gyutay mabasa ni ana sa Biblia. So dili si Pedro mao ang bato nga patukuranan sa iglesia. Gumikan kay huyang kayo si Pedro mga kaigsuunan. The Roman Catholic religion teaches that the Pope occupies the chair of Peter. Ug kun sila mulitok og ex cathedra, they speak infallibly and their pronouncements are binding upon the church. Ug kun dili kuno nato dawaton kini nga pagtulunan, tungluhon kuno kita. Mo kini giingon sa First Vatican Council. So then, should anyone, which God forbid, have temerity to reject this definition of ours, let him be anathema. Kaning but pasabot sa anathema, mahibo ko nung tinunglo mga kaigsuunan. Oh, manunglo di ay. Mga kaigsuunan, dili gyud nato kini madawat, gumikan kay kun ang iglesia itukod sa huyang nga tawo nga si Pedro, mabungkag kini. Salamat na lang gumikan kay si Pedro, dili mao ang bato. Si Kristo mao ang bato mga kaigsuunan, dili si Pedro. So, mudangat na kita sa ikaduhang punto, unsa manggayod ang interpretation niini. Ang interpretation niini mao ang confession ni Peter katong gilitok niya sa iyang baba. In a sense, si Pedro usa sa mga pundasyon sa Kristiyanismo gumikan kay siya ang pinakaunang naglitok nga si Kristo ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios. Isa siya sa mga pioneering nga militok ni adto sa iyang baba. Pero dili bot pasabot nga si Pedro ra ang militok gumikan kay ang mga kauban niya nga mga apostoles. Miangkon usab nga si Kristo mao ang Mesiyas. Matod pa ni William Hendriksen, Peter was first among equals. Gimantala sa Biblia mga kaigsuunan nga ang iglesia gitukod sa pundasyon sa mga apostoles. Usbon ko, mga apostoles. So ang pundasyon sa iglesia, katong tuang confession, unang mga tao nga mi-confess nga si Kristo mao ang Mesiyas, dili lang si Pedro kundi mga apostoles. Ang giingon din ho, ang iglesia gitukod sa pundasyon sa mga apostoles. So dili lamang si Pedro kundi mga apostoles. Together with Peter, they were among the pioneering confessors of the truth nga si Kristo mao ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios. Again, ang iglesia gitukod sa pundasyon dili lamang kang Pedro kundi sa mga apostoles. Mo kini giingon ni Pablo sa Ephesians chapter 2 verse 20 hangtod sa 22. Ang giingon din hi, gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. Ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Diha kaniya gitukod ang tibuok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab na hiusa ngadto kaniya diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. So ang bato mga kaigsuunan, ang pundasyon sa iglesia, mao kadtong kamatuuran nga gilitok ni Pedro that Jesus Christ is the Messiah, the Son of the Living God. Ug dili lang si Kristo ang pioneering foundation sa church, kundili ang mga apostoles ug mga propeta uban sa mga magtutuo nga militok usab nga si Kristo mao ang Mesiyas, ang bugtong Dios ug manluluwas, ang anak sa buhi ug tinuod nga Dios. Ang iglesia wala gitukod sa persona ni Pedro isip usa ka individual. Ang iglesia gitukod sa kamatuoran katong gilitok ni Pedro
sa iyang ba-ba. Maukad to ang foundation, mga kaigsoonan. Doktrina, kamatuuran ang foundation. Dili tawo ang pundasyon. Can you imagine, tawo ang pundasyon sa iglesia? Huyang kayo. O daghan kayong higayon nga si Pedro, napandol sa Biblia. Napandol yun si Pedro. Siya ang matang sa tao nga paspas kayong mugana ang ba-ba, wapamigana ang iyang utok. Migana na ang iyang ba-ba. So, hinaot nga nakita nato kini, mga kaigsoonan. Jesus Christ alone is the rock. Si Kristo lamang ang bato. Dili tao ang bato nga tukuran sa iglesia. Ang giingon ni Jesus, and I tell you that you are Petros sa Greek language. But pasabot, gamay nga bato. And upon this Petra, ang Petra, mga kaigsoonan, dako kayo nga bato. And I tell you that you are Petros, gamay nga bato, and upon this Petra, dako nga bato, higante nga bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. So there is a play of word dinhi. Si Pedro gitawag og Petros, but pasabot gamay nga bato. Ang patukuranan sa iglesia, Petra, dako kayo nga bato, higante nga bato. Ug di ba? Bisag pakliw nato ang ubang mga bahin sa Biblia, consistent gayud kaayo nga ang Dios mao ang bato, si Kristo mao ang bato. For instance, 1 Corinthians 10:14, ang giingon dinhi, ug nanginom sa tubig nga espirituhanon kay nanginuman sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila ug kadtong batuha mao si Kristo. So nakita ninyo, mga kaigsoonan, kinsa ang bato? Si Kristo. Si Kristo mao ang bato, dili si Pedro. Ang but pasabot sa Petros sa Greek language, gamay nga bato. Kaning dali ra kayo ibalibag, dali ra ipalantig, dali ra ilabay, dali ra mapandol, mga kaigsoonan, dali ra muligid. Si Pedro pod mismo, iyang giangkon sa 1 Peter chapter 2 verse 8 nga si Kristo mao ang bato. Nang giingon diri 1 Peter 2:8, ang laing bahin sa kasulatan nagingon, kini mao ang bato nga makapandol sa mga tao, ang dakong bato nga makapukan kanila. Ug si Kristo ang gihisgutan ni Peter. Si Peter na mismo ang nag-angkon nga dili siya mao ang bato, si Kristo mao ang bato. Romans chapter 9 verse 33 ang giingon dinhi, sumala sa kasulatan, gibutang ko sa Sayon ang usa ka bato nga makapandol, usa ka bato nga kapandulan nila, apan ang mutuo kaniya dili gayon maulawan, si Kristo kini, mga kaigsoonan. Dili gayon si Pedro. Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 16 ang giingon dinhi, nagpanawag sila sa mga bukid ug sa mga bato, tumpagi ug salipdi kami gikan sa panagway sa naglingkod sa trono ug gikan sa kapungot sa nating karnero. So si Jesus Christ ang buhing bato, mga kaigsoonan. And throughout the Old Testament, bisan pag atong pakliun ang Old Testament, ang Dios mao ang bato. Ang Ginoo mao ang akong bato ug kuta, ang Dios nga akong dalangpanan, 2 Samuel 22 verse 2. Ang Ginoo mao ang akong gisaligan kay siya ang nanalipod, nagluwas ug nagtago kanako gikan sa kakuyaw. So nakuha ninyo, mga kaigsoonan, Jesus Christ is the rock. Dili gayon intawon tawo ang bato nga tukuranan sa iglesia. Kay kun isalig nato sa tawo ang iglesia, matumpag kini, matumba kini. The idea that the church as a great building built upon Christ, si Kristo ang patukuranan sa iglesia, tibuok New Testament nagtudlo ni ini. Si Pedro mismo ang nagsulti, 1 Peter chapter 2 verse 4 to 8. Paduol kamu sa Ginoo ang buhing bato. So kinsa ang buhing bato? Matod pa kang Pedro, dili siya, kundili ang Ginoo. Paduol kamu sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tawo, apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Sama sa mga batong buhi, panuol kamu ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin mag-alagad kamu, ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nagingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato
nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sayon, ug ang musalig kaniya dili gayod mapakyas. Kining batuha, mahal kaayo, alang kaninyo nga nagtuo, apan alang niadtong wala mo tuo, ang kasulatan nag-ingon, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, namatud-an nga maudiay ang labing importanteng bato. Ang laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapandol sa mga tao, ang dakong bato nga makapukan kanila. Napandol sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios, ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. So nakuha nato mga kaigsuunan, klaro kaayo nga giingon ni Pedro nga si Kristo mao ang bato. Naunsa mahinuong pagkaunsaa nga si Pedro naman kunuhay ang nahimong bato? Oh, mga kaigsuunan, hinaot nga giablihan sa Ginoo ang atong kasing-kasing huna-huna. Claim rana ni adtong 5th century. Ni adtong ang mga bishop sa Roma, ilang gituboy ang ilang kaugalingon, gibayaw nilang ilang kaugalingon, aron hangdon sila sa mga tao. Grabe no, si Pedro ang bato, tapos si Pedro iyang gipasa ang iyang opisina sa mga bishop ragyan sa Rome. Daghan pa mga bishop dito sa Alexandria, dito sa Damascus, sa Antioch, exclusive region sa Rome, mga kaigsuunan. That's only a claim. Pero klaro kayo sa pulong sa Ginoo nga si Kristo mao ang bato, ang Dios mao ang bato, dili tawo ang bato. Ang pagduol nato kang Kristo, kinahanglan at duna kitay pagsalig kaniya, He is the Christ, the Son of the Living God. Siya ang Dios nga naghari sa tibuok kalibutan, dili tawo mga kaigsuunan. Kung tinuod natong nasayran si Kristo, ato usab nga sundon ang iyang mga sugo, atong ipaubos ang atong kaugalingon kaniya, musalig kita kaniya ingon nga bato. Usa sa ilhanan sa mga kulto, imbis na si Kristo ang ituboy, tawo ang gituboy. Pero sa atong pagpangwali sulod sa upat katuig na karon mga kaigsuunan, wala gayoy makaakusar nga tawo ang atong gituboy dinhi sa kahanginan, kundili ang atong Ginoong Hesukristo lamang, gumikan kay siya lamang ang bugtong Dios ug maluluwas. So kung atong ilhon ang tawo ingon nga pundasyon sa iglesia, atong gikuhaan, giilugan nato si Kristo sa iyang katungdanan. Si Kristo lamang ang bato, diin ang iyang iglesia natukod. O kung ang iglesia muligon, kinahanglan padayo natong imantala si Kristo sa tanang mga katauhan. The church is built upon the rock who is Jesus Christ. The church is built upon the profession that Jesus Christ is the rock. O mo kini ang gikumpisal sa mga apostoles nga si Kristo lamang ang bato, bisag si Pedro miingon nga si Kristo lamang ang bato. Si Pablo miingon nga si Kristo ang bato. Ug ang tibuok kasulatan nag-ingon nga ang Dios ang bato. Ngano man intawon nga atong mangihatag sa tawo kana nga titulo. Pamalandungi kini mga kaigsuunan. Sa katapusan, makasasala ikaw higala, nahailalom ikaw sa tunglo sa Dios ug kapungot sa Dios. Kung walay bato nga tigpanalipod kanimo, alaot ikaw sa adlaw sa paghukom. Tago sa bato nga mao si Kristo. Ang iyang dugo ug pagkamatarong, iyang ihugas kanimo ug iyang isulob kanimo kung ikaw musalig kaniya. Mudangup kaniya ingon nga buhi nga bato sa atong pagtuo, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Ug ang giingon sa Biblia, kining batuha si Kristo. Makapapandol kini, pero andam kining musapupo sa mga tao nga mudangup kaniya, bisag kinsa ang muduol kaniya, dili gayod niya isalikway. Pamalandungi kini, mga kahigalaan. Usbon ko, dili tawo ang pundasyon sa iglesia, kundili si Kristo lamang. Siya ang bato, si Kristo mao ang bato. Magampo kita. O Lord, salamat kaayo sa imong pulong ning takna sa kahaponon, bugat ug dili kasagara namo nga mapamatian dinhi sa kahanginan, pero gumikan kay among giganid sa pagtuon ang Book of Mark, maagian gayod namo kini. Salamat o Dios ug hinaot nga nahigmata ang mga kaigsuunan nga dili tawo ang bato. Dili tawo kun dili si Kristo lamang ang bato, ug kang Kristo natukod ang iyang iglesia. And if we want our churches to grow, we have to trust in Christ alone, and we have to keep on proclaiming the Lord Jesus Christ alone. Tabangi kami, O Dios, nga masabta namo kining mga butanga. In Jesus' name we pray.
Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935-744-3030.